Kristong magtutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Ninhininigtigong imo kami gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ay so na itong ialad kining misa, halas tanan natong mga intensyon na binasa inyong gipadangat ng ibasa. Iapila to kanunay pag-ampo ang kalinaw sa kalibutan, ang tanang mga kalag, ug ang kaayuhan sa tanang mga masakiton. Busaron man na kita sa ulog ng santos nga misa, atong hinulsulan ng atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayon ka man nga kining halaut ni salit lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo ang tangan, ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakana og mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloan sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit mo kami nga giluwas, ug gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nga nasa langit nga mawang kabilin nga imong gisaad ka namo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Sanglit gidawat na naman ninyo ang Ginoo si Hesukristo Jesus. Pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, ipatidlong pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot, ug ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya. Og liguna ang inyong pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, og magpasalamat kamo kanunay. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, nga gikan sa mga pagtulunan nga gigabilin-bilin sa mga tao, o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo, o dili gikan ni Kristo.
Kaya ang tibuok nga kinaiya sa Dios, anaa kang Kristo sa iyang pagkatao, o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong paghahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang hari o gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa tuli nga hinimo sa tao, kundili sa tuli nga iyan ni Kristo, nga maoy timaan, nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasala. Kaysa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo Hudiyo ug busa, wala masakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin ni ini, o giwagtang niya ang tanang pinaagi sa paglansang ni ini didto sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari o ang mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila, ingon sa mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanan niyang mga binuhat. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, o hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong buutang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya, sa imong gingharian, ug pasultia sila mahitungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Alleluia, Alleluia, wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kinimo. Basa ikan santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himiyaw ikaw o Ginoo. Niadtong panahon na mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug didto nag-ampo siya sa Dios tibuok gabii. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya mga apostoles. Si Simon nga usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolomeo, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa kadapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinunhan. Didto may daghang tao gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanan tao sa paghikap kang Jesus. Gikan kaniya hamigula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygan ikaw, Kristo. Yung gabi. Atong Ebanghelyo karon atong nadungog ang pagpili na Jesus sa 12 ka apostoles. Ug kini nahitabo bunga sa iyang pag-ampo. Ug simple lang ang dakong mensahe kung mamalandong ka sa Ebanghelyo, unsa di ay kaimportante ang pag-ampo. Labi na sa atong kinabuhi, ilabi na sa panahon kung kita magkalisod, labi na sa mga desisyon nga kritikal, delikado, labi na sa panahon sa kalibog, ilabi na sa panahon pagpili kung kinsay gusto nato ikauban sa kinabuhi hangtod sa hangtod. Pag-ampo, paghangyo, pangayogiya sa amahan kung kinsan mo'y gustong mahimong kauban. Kaysa bunga sa pag-ampo nga atong nadungog karon nga Jesus, matinga ka. Wa baka masayop si Jesus pagpili nila. Ngano man, tungod kay imong tanahon ang 12 para sa tawhanong pangunahuna, dili angayan. Si Pedro lang daan nga later on gihatagan ni Jesus ug yawi sa otoridad dinhi sa yuta ug sa langit ug gani unang matawag nato nga Santo Papa. Kinsa man siya mananagat. Ug sa tawhanon pang pangunahuna dapat katong mga may abilidad, eksperyensyado, bright. Pero dili usa lang kalyano nga tao saka mananagat lang. Isda mo iyang eksperto lang. Si Mateo saka tigkulikta sa buhis nga gitawag nilang traidor sa iyang mga pamilya sa Israel. Si Judas ang mabudhion.
Kinsa pa man, duna pa'y mga tao diri o apostoles nga init og o. Maingon ta sa tawhanon natong kasinatian, high blood, daling masuko, daling manginit, daling mo maglagot, prangka, straight. Nihimong tanawon, murag, wa ba masayo? Wala gyud masayo ang Dios. Mao nga ang pag-ampo ni Jesus tibuok gabi. Pero mao ni gihatag niya sa Amahan. O ang bunga ni ini bisan sa tawhanon nga kasinatian ug panan-aw dili angayan, pero sila mo'y nahimong mga banggiitang magsasangyaw, mga haligi nga hangtod karon kita maoy bunga. Dili nimo masabtan ang paagi kaalam sa Dios. Mao ni sa atong kinabuhi, kun pananglit usa ka kaginikanan, naglibog ka sa angay buhaton sa imong pamilya, ampui usa ka mo desisyon. Kung ikaw batan-on, gusto nang mo pahimutang sa kaminiuon, mag-ampo usa. Hangiwa ang Amahan, kinsay gusto nimo nga mahimong kauban sa imong kinabuhi. Dili unta ta mo sunod sa paagi sa kalibutan ug sa gugalingon natong hunahuna, pagbati ug nakita. Kaya ang Ginoo dili mo tan-aw diha, ang iyang gitanaw ang kasing-kasing. Ug mahimo na kung imo ikaw umaning kamot sa pag-ampo. Kaya ang pag-ampo nagpadayag nga ikaw nanginahanglan og tabang, nanginahanglan og giya gikan sa Dios. Ug ikaduha, nagpadayag nga mapausanon ka. Kadto lamang mga mapaggarbuhon nga ang gigamit nahuna, ba, nakita, ibati. Mao nga later on, ang bunga puros pagmahay. Bisan kung musud ka sa kinabuhi, sama namo, mao gihapon, pag-ampo. Kaya ang Dios mutudlo nimo sa angay. Ug sa panahon nga nakasud na kaniya ng kinabuhia, minyo man ka single o sama namo nagalagad sa simbahan, ang pag-ampo importante gihapon aron ka makalahutay sa nagkalain-laing challenge sa kinabuhi, ilabi na kung maghisgot o pagpangalagad. Kay hinumdumi ang katapusan sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, naghisgot sa mga trabaho nga gibuhat ni Jesus, sa mga tao nga nanginahanglan, ugon sa mani, sa pananggit, sa mga masakiton, mga tao nga gigutom sa maayong pulong nga gikan sa Dios, mga tao nga nasudlan sa espiritu o giyawaan, mga tao nga ay nagkalain-laing gida nga balatian. Miduol sila nangayog tabang ni Jesus aron ayuhon sila. Kining tanan nagsukad sa Dios, kay siya lamang ang makahatag ni ining tanan aron magbambungahon ang tanan natong gibuhat. Pero usbo nako gasugod kini sa kaimportante sa pag-ampo. Ay igsuon,
hinaot unta magakat unta mga pamalandong ug atong suwayon. Sa usa ka adlaw kapila ka magampo. Tingali mo tuwag ka kausal ra pader. Kapila ka mukaon, katulo o labot snack. Sumasdagan pa ang kaon kaysa ampo. Dapat balihon mo. Daghan ang ampo aron makaalagad ka makabuhat sa angayng buhaton. Palihog manindog at karong ampuon pag-ambot sa katawhan ng atong tubag. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan pinagi ni sa tong Papa si Papa Leo ug sa mga kaobispuhan mugiya kanatong ngadto sa kapuno sa Kristohanong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mga taong nagdumala sa atong pangagamhanan mugiya sa atong nasod ngadto sa tinuod nga tingusbawan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mulahutay ug magmakununayon kita diha sa bukasyon din ang Dios mitawag kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton ug ang mga naginusara makaamgo sa presensya sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga himontang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halang dong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay mupahulay na sa kalinaw didto sa gingarian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Sa kahilom sa tuntag sa kasing-kasing kang pangayoon sa Ginoong grasya nga atong giginahanglan. Magagawang nga Dios, sa among paghimo niining mga pagampo mianhi kami aron pagtuman sa imong kabubuton dawata kami diha sa imong pinalanggang anak nga buhi ug hari hangtod sa kaangturan. Amen. Pagampo mga igsoon na kining ako ginyong sakripisyo nawaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Nawaton tas Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alan sigdayo bugmay siyang ngalan, alang usab sa tong kabaslanan, o sa tubugi ang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw, gugma himua kining among halad, nga tinuod nga pagsimba kanimo, ug nga makahimo, o makahiusa namo kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kanini. Manasab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang ibayaw ng Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit sa imong gapi og pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Busa ban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagauman. Puno ang langit
itugyutang sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Naigunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuberan sa tanang kasantos, ipadala ang Espiritu ron pagsantos sing mga gasa, aron mahimo kinihalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon kuha si Opan. Pasalamat kanimo ang pikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon. Duwata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini maong akong lawas ngay tugyan alang kanini. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Sakalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon. Nawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang mga lagad kanimo. Mua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Luban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Mua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kawabuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon tingin usahon itong mga pag-ampo sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunutos.
Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sayo tamaingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, tagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ang malayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man naging riyan ang gahaw magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, nagsibo sa imong kaubuton, tagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, kaagabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ito ipakita ang atong panaginigsunay. Kordero sa Diyos, ginanggawag taon sa masalas kalabutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, ginanggawag taon sa masalas kalabutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, ginanggawag taon sa masalas kalabutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko angay mong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ko. Magampo kita, Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Hiningasa sa imong anak, magpamit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahag kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nalad ng misa na daang kalinaw gugma ni Kristo. Namaste.